Nahimo ng bagyo ang low pressure area sa Sidlakan sa Mindanao ug gipanganlang Ada ang unang bagyo sa 2026. Ulahing nasiplatan ang sentro sa bagyong Ada sa gilayong 635 kilometers Sidlakan sa Hinatuan, Surigao del Sur. As of 11 a.m., gisaka ang wind signal number 1 sa Northern Samar, Eastern Samar, Dinagat Islands, Surigao del Norte ug Surigao del Sur. Sumala sa pag-asa, posibleng muduol o muigo ang bagyong Ada sa Eastern Visayas sa Biyernes o Sabado sa buntag. Sunod niining tumbukon ang pipila ka bahin sa Bicol Region, partikular na sa Catanduanes. Tungod sa trough sa bagyong Ada, amihan ug easterlies, makasinati og pag-ulan ang pipila ka bahin sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa ulan sa Caraga, Davao Region, Barm ug Soc Sargen.